handumanan sa kaawit. So long ago, I'm stronger now. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking igpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nida. Sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, try it on my own. Now I need to do it. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ito magtuo nga ingon ini mo itangatan sa kumpana, day. Day, dili mo kita makatag-an kung unsang hitabo sa umaapot. Pero watay mahimo kung di mo dawat sa nahitabo. Lisod para na ako, day. Nabi-ami anak. Ako na lang usab magpadakuan ni bata. Naginahanglan ko sa kumbana. Pero nagkinahanglan sad ang imong anak nimo. Looy kayo si Riza kung kanunay kang magpadaog sa imong ilusyon, day. Pagpakalig-on, day, ha? Dili na lang tungod sa imong kaugalingon. Kung dili para sa imong anak. Ma. Oh, ansa man? Nagiginahanglan para sa eskwelahan? Wa man. Gusto lang kong kikistorya ni mo. Bahin sa unsa? Sabi sa kunsa lang, good ma. Ganahan sa dinta ko ba nga magkabanding ta. Kay wala mo kay pawayay sa imong trabaho, good. Watay makaon. Og ingon man maundag kas imong pag-eskwela kung mapahaway ko. Basig galimot ka nga wa nang imong papa. Wa man ko malimot, anak, ma. Awon sa man, ganahan ka mamundang na lang kong eskwela para motrabaho na lang ko. Para sa makatabang-tabang ko naman din sa mga gastuhan sa bahay. Dili. Dili ha. Kinahanglan makahuman gyud kag eskwela. Kay mao nagipangandoy sa imong amahan. Pero ma... Ayaw ko but Pasagdi ko kay nahibaw kog unsay akong buhaton. Ang importante makakaon ka, makahuman kag eskwela ug maayo imong kaugmaon. Oo, ma. Sakong imong anak, Nida. Grabe mo ka seryoso sa imong trabaho. Ano rin sa panagsa ba? Nga wa ko'y padahon, anak. Di lali mahimong single mom. Di lali mamaorang usa nga mag-atiman sa tanan. Kung mo file day ka og vacation leave. Ay, di lagi ko. Ay, grabe epekto nimo ang pagkawa sa imong bana. Kung saon ta man, di man ako madawat bisag kung saon. Di gid mawa ang sakit. Kung isugot pa lang unta ka nga ako mo'y mupuli sa imong bana, Sir, murag ikapila na gyud ang balik-balik ka. Hapit na baya ko mutuuhan nga di na nabinuang ang imo. ay kaya di man gyud binuang ang ako diyan nimo, Nida. Tabangan tikas ka ng kinahanglan nimo financially. Ako mo'y magpakamahan sa imong anak. Oh, Sir Roger. Sugot dayon. Kana pa, dako na kayo nagtabang si Sir Roger ni mo, uy. Pero wa man ko makagusto niya, good. Ining idara na to, no, day nida. Dili na kinahanglan nga mahigugma ka. Ang importante, nga naay makaabag nimo sa tanang butang. Maayo man lang ko ng gugma-gugma sa mga batan-on, good. Pero ang pangutana, si Riza, okay baka niya kung ako'y ipulis iyang papa. Way problema na ko, ma. Tinuod, di ka malain, di ka masuko, or mahiubos na ko na. Ma, kung nasa ka magmalipayon, musuporta rakit ko nimo. Og make sure nga dili ka pasakitan ng tawhana. Kasi papa, wala ba gito makayo mo pasakit nimo? Ayaw ka bala ka, anak. Di man sa kumapatakang pilig lalaki. O ang importante para nako, mapanggaon ka. Panggaon, Ako gunang anak. Salamat. Salamat sa paghatag na kong chance, Nida. Kanus amon ko nimo ila-ila sa tong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Day Riza, si Tito Roger mo. Unsay tito? Papa? Roger, ayaw lang una. Basin og kiwawan pa sa Riza. Okay naman, uy. Gimingaw naman sa kung nga naitawgon nga papagod. Raisa di akong pangalan, Papa Roger. Pagkaswerte ni mo, Nida. Guwapa na, buutan pa yun. Bayong papadako ni mo.
So, sulog-ulugan pag ko nimo. Dali na, mga unatan ninyo. Ay, kapuya eh. Nga naman ka. Kapoy na kong sigig pugong sa akong kagalingon dito sa opisina, Nida. Nganong nagsikit-sikit ng itong bagong tabante. Naara in taon to sige pangutana, uy. Usa pa sad, bata pa kay to para silusan nimo. Ay, kumudiskarte gani sa nimo. Sultiya. Nga na kay Bana. Para muundang na sagsikit-sikit gani mo. Og sultihan ako nga ikaw. Aron mataktat ang duhas trabahoan. Kung gikinahanglan, bahalag mawad-an ko trabaho. Roger. Mingaw man sa opisina ni Roger. What's him duty? Hoy, Ay, oh. Nida. At sa pinahitabo ni Roger, ha? Ha? Nga naman di ay. Nagpahibaw siya nga may relasyon ko mo. Og niresign siya. Unsa? Mahugani, ikapon ako magtago-tago ay. Di Nida. Unsa ka ako mag-ipon na ta? Ha? Ipon gidayon? Baya, murabi sa daga para nga makurat na kang dahon og ipon. Mga tiguang na tao eh. Kung gusto na ko nga magka-monitor yun ni Raisa. Oh, nala sige. Mag-ipon na lang ta. Dong, ikaw sa'y bahala din sa bahay ha. Tutalo pa man kay trabaho. Sige. May isa ding makamonitor kong Raisa sa iyong pag-eskwela. Kinakabantay ba kung nga nakatpo na nigaglaag bata. Mao ba? Pero ay kabalaka, ako may bahala niya. Ikaw, focus lang kasi yung pagtrabaho. Salamat cute kay naa ka, Roger. Ma'am Nida? Yes, sir. Ikaw tong maestro ni Liza, no? Yes, ma'am. Nagsige ko panuwag ni mo. Pero ang mo to nga, ang iya mga mama. Pero, wa mo ko'y nakitang kausaban sa performance ni Raisa, ma'am. Ay nga naman di ay, sir. Kung sa'yo problema sa akong anak. Daghan siya kagong, ma'am. O permi siyang makita nga makig-date-date o laing-laing lalaki. Unsa? Ma'am, nagkinahanglan og giya ang imong anak. Palihog pag-istoryahe. Kay, kuyawan ko sa outcome aning iyang gibuhat. Anong karon ka lang na uli? Ma? Nagmata pa ka? Alas 3 na sa kaadlaw. Karon pa ka na uli. Tarong bagod ka, ha? Babae kang dako. Naro ko'y gibuhat ka project, ma. Project? Sige ka lang project pero daghan kag hagpong. Basig sige kag pakikuban og lain-lain laki. Unsa man? Naguyab-uyab na ka, ha? Nagpahilabot na ka? Oh! Nahilabtan ako, ma! Nabuang na ka, ha? Roger, may nabuang! Unsa? Kung ganong apil man imong papa Roger, ha? Siya man gani mo ay nagmonitor nimo, mo ay nagbantay nimo para dili ka maadto sa sayop ka daan. Nabasulo nimo ang imong amahan. Nay, amahan nga mo na yung hilabot sa iyang anak! Unsa? Kanang imong bana-bana! Mauna hinungdan ko gano'n na ingon ko, ani, ma! Siya mo hinungdan ko gano'n nagpangita na ko ng sex, ma! Kaya gihilaptan ko niya! Ang pila kayo nga gusto ko masulti di mo pero mahadlok ko! Kaya ako maharad! Pero ako sige sultihan nga dili na ko magpapugog. Dili na ako kayang buago na ako ginahan. Nga sultihan na gitigas tinuod, ma. Maong ayaw na pag-expect na mo uli pa to dito tawhana. Raisa, anak pasaylo ako. Pasaylo ako. Mahawa kaysa. Pero mahadlok na ko. Di na ko gusto na may lalaki nga musugod sa itong kinabuhi, ma. Mahadlok ko, ma. Ayaw ka balakan, nak. Ayaw ka balakan. Sugod karon kita na lang yung doon. Pasaylo ako, nak. Pasaylo ako, ma. I'm
Sulti lang kay nakaikyas ng daan si Roger. Kay kung wa pa, makigpatay gid ko tungod sa iyang gibuhat sa akong anak. O karon kami na lang yung duha sa akong anak. Ako na mismo mo ay nagmonitor niya. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manginikalang kaagi ni Nida nga taga Kugon Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayo. Awit nga nagalahan. Try it on my own. And I am not afraid to try.